Pagka married life ba nga mag-uban gyud mi sa akong asawa. Kana gid siguro. Kana Brad. gyud ang kuan diha. Tapos someone nga kung mo take kag risk, ang next person yun nga number one nimo nga tigrara is your wife, is Wife. your partner. Like, I am so grateful with that. Oh, lili, porque nga na si Lingling diha, ha. Ah. Pero when I started all my ano bay, tanan akong giisudlan, sa unsa ba na mga networking, negosyo, tanan bay. Lingling was there. Nga imong gi-expect ba nga dapat siya pareha may pangunan, dapat ingani dahil dapat automatic by dawat atong kamatuoran nga di gyud ta pareha pangunahon na tanan. Nagi mga tao. Muna nga akong ginakuan yun mo Ginadawat na nimo. Na-realize na ko ba na dapat dili day na. So kung nagi mga tao, naiban mga tao in fairness pod advance mag-isip. Kani pala mong istorya, iyan ang gi-elaborate yang, uy, okay ah. Pero nag-iban mga tao nga kung unsay mo sulti mo ra gyud. Pag kuha ang tsinilas, tawala ra gidala. Dapat imo gisot kuha ang tsinilas, wala og ang tuo. Tuo. Nagyud nagi nga na. Yo, what's up? Welcome back sa Bitok Bitok Podcast. Yeah. Ala, Yeah, ba? all male ta karon ah. All Asa males. day sila? Wait. Ano wala sila? Busy tanan, busy. Nailakaw si Sampay na napoy. Ah, dili relative ni ano, Lubong. Ah, oh, tama no. Abi na kung muna yung meaning sa Bitox, Boy Talks. Wow, Vitox, Boytox. Kauban si Juanito sa one photo. Medyo Hello, busy, hello. medyo busy mga gala. Mitsubishi. Oh, siyempre si Master Fofay. Ayan. Yeah, ang atong jingle master. Thank you kayo sa May mo na ba mo sa inyong jingle? Ah, wala na, wala na, one month Wala na lang. na, Ayaw Ay, pa. ba, tama. Pero napay mo apas, napay mo apas. Uy, ano pa yung apas? 30 seconds lang daw, 30 30 seconds Ah, lang. wala na, dali ra kayo. Kabalo ba mo nga daghan day mga artist ron nga nag-file og kaso sa mga candidate nga naggamit og kuan? Da, lagi. Kanang dili kanang ilaha nga tono ba tagi-usab Lagi. lang ang kuan, giusab lang ang unsi tawag ani? Dapat lang. Ala. Dapat lang. Pero sa ato ba, di ba? Lagi. Esparsya mo tingon. Kinsa may giawatan ana, wala. Wala, Lagi, wala. Original. Original. May lain pa. Master Pupi gani. Kini si Consiel Bernie Bitok Bitok. Ah, medyo wala mi naka-record last week kay busy kay mi sa handshaking, mga last minute na mga handshaking, pulong-pulong, Di, last week po ang atong kuan, ang atong Rally. rally. O rally pa. Nga wala na Grabe. to karang imong kuan gyud. Imong jingle gyud. Ayaw na ibalik sa ako, miss. Ayaw na ibalik sa ako, miss nga. Natutyo to. Naay mga lousy moments nga gamay pero kaya ra. At least happy ang mga tao mo pinaka. Lagi. So, sa pag-record na mo karon, actually, sa among pag-record is Tuesday karon. So, Holy Week. Actually, Holy Week na, no? So, medyo break. Tomorrow, half day ra Half daw. day lang, half day. Half day lang. So, tapos, Thursday, medyo mag-inulsol na sad mi sa among mga sala. Og tana sa Holy Week si Spires ang ilang pandaot sa tuwa og Ay. sige sige pangampanya sa tuwa nga di tabutaran. Lagi. Konsyel naman akong daganan noon sa panmoy. Anong Mura magmayor yung mga gidagyanan lagi. Mo gali kong giingon na dili man mayor akong gidaganan. Pero pwede ba nga dili lang kita ang maghinulsol? Tanan. Sila Dapat pod. sila. Pero dapat ta kita mo forgive ta dapat diretso ana kay ma-imprison ta ana. Okay, Hateful kay ta. Tama, sakto. Correct. So, I don't know. Tana, sa ira ba gamiton nilang Ginoo? Tana tinuod yun ng ilahang kakita. Ako ba, to be honest, wala. Di ba gyud ko gakuan sa akong kuan? Mas masilingling, mas ano pa. Medyo mas dugay pa makalimot. Ay. May Di, gini ko kay di babae kayo- gid kay. Nana gid kay. Unsay dugay makalimot sa? Kanang mga kuan baka nang kinsay nagdumot, kinsay nakapasakit. Napasakit. Ako pag kay kuan ra kay ko ba ganang pag okay na ko kana ba pero di kay ko. Okay, Corinthians 14 ra ba na sa atong mga ceremony sa kasal? Corinthians 14 ang atong mga kuan di Na ba na? You should not list the faults of something something nga na. Dili lang man Di kabalo na. sa dili man sa as a husband and wife, murag as a whole ba. Ang As a babae whole. gid kay murag dugay siya mag Sample si Lingling na dugal mahil ba. makadungog si Lingling nga ginadaot ko na ikuan. Mas dugay pa sa mas magdumot pa sa. Mga Ako okay ra sad ko. Dili lang siya as a kwan sa panagninyo pero as a whole siya nga. Mura siya kuan emotionally wired man gud sila. Yeah. Kita murag pwede ra nato ay. Sus. By the way, so nata ang atong venue karon medyo close siya nga type nga cafe. Huh? Pero nata sa Bulwa. Indoor ta. But in fairness, ganahan gyud po kung sa medyo ano, medyo First time ko diri. Nindot diri mag-meeting ha, medyo client Eh, meeting pwede. By the way, nasa lay kwan, nasa lay boardroom. Anay boardroom. May boardroom. Tapos, pero sa una, alfresco gyud ni siya. Nagsugod gyud ni siya alfresco. Unsa nang alfresco? Kay bali open. Open. Ah, open gyud ni ang design Oh, walay zone. atop pa ana, tapos gibutangan nila og plants, dayon nag atop na din nga kato bitawng sa kanang bitawng unsa kanang sa mga steel ba? Steel Ah, okay ba? kanang cargo kuwan Cargo. ba? Okay. Oh, diyan, Container, so, container. Container. Container, Oh, container van, Nya mga- kani luyo pa ni kaning atong gi kanon, luyo pa ni nila. Oh, sa Van Dip man ni. Oh. Ay, ang Van Dip tagi ah. Oh. Yeah. Dayon, Abay ni sa Bandip. dayon kadugayan na kuan din sila. Sarado. Oh, gikan sa 2021 nagsugod Ah, sila. pandemic. Oh, pero dili sila cafe una. Grill sila una, nagkalit na din sila, ganahan man kay sila cafe per me. Then murag, oh, sige, mag cafe. Ah, so nag-evolve na din siya nga business. So, murag grill hanto na. Ah, okay. So, technically, abay ra gyud mi sa Bandip nga building Zone diri sa Bulua. 2, Zone 2 Bulua Highway. Zone 2. Yeah. Dili siya Vijan So, Dip. butante. Dili siya Vijan Dip. Dip. Ah, Van Dip. Dili. V with silent J. Oh. Van Dep. Pero ang nakagwapo sa ila no na sila mga pop-up sa mga wedding, mga Ah, na po sila pinana. events. Oh, pwede sila Hindi i-hire. na remember na ako kasi pag tanan ako ka, ang pangalan is Jose. Brad, basi nakalimot mo, ang nakadiscover sa ko ang makasulog ko sa ABS-CBN, si Viel Jose. Dating host sa Chada Cagayan. Oo, si Viel. Si Viel, nag-host siya sa Konsolasyon og barag something na, di, nakalimot ko Kabatch kung ni talent- Nicole or kabatch ni mo? Kabatch ni Nicole. Kabatch ni Nicole. Best friend ni siya ni Nicole. So, gikuha mi, nagsayaw man mi ato nga time, siya mo'y host. So, nakita niya ang potential. So, gi-invite na dayon mi. So, nag-back up dancer na din mi sa iya din. Mo na dayon, dito na nabuhat si Bernie Bitok Bitok. Tada. Pero I heard, brag, sa iya gining brother or wife sa iyang brother gyud ang nag Or murag corporation sila. Corporation niya. So, Jose. Yeah. Ila apelyido. Jose Rizal. Oh, Apelyido na gid na. Oh, ang ngalan gyud ani kay Jose Plants Cafe. Pero sa una ni Plants and Cafe. Ah, okay. Oh, sa karon Jose Plants Cafe. Mo gina siya. Pero mas kanan ako na i-promote. Isip chairman sa climate Climate change. change. Ah, kana. Eh, by the way, Ba? na sila unsa tong ganina tong kwan? Unsa? Bamboo? Bamboo. Oh, kani oh. Aka na oh. Oh, Bamboo Spa nga room spray. Suportahan nimo ni Cons. Kay Wala to suportahan na. Kanang mga Bamboo King biya ka. Kana. Alcohol ni siya pero nice scent Lumutan, nga eh. kuan. Humot gid eh. Mut kay bay. Mo ni iyang Barag bago gi-spray ka nalibang tapos nag-flash. Pwede kaayo para humot ang inyong kuan diha mga rooms Room diha. spray. Okay nga no, Ay ba, bamboo. alcohol mag ay ito. Ada siya alcohol day? Alcohol based. Ah, okay. Pero hindi mo siya. Pero ang ilang pinakaganahan gid nila din ibalik-balikan kanang pater kay Ay na sila pati. pater ang Pagkwada ang menu wa na ko kabasa sa menu. Na. Can I Bago lang niya, bago lang niya, but Ah. Can I have the menu? So pero siya ka Baka na menu. tong menu karong taon-taon. Dili na menu. Para medyo social ka bro ngungo at menu. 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 Ana, ayun ang menu. Can I have the menu? Kay menu yung Kadala. Yeah, na, Ato ka na. Na. Nako kayo. Nako. Ay, dako kayo. Sus, ilaparo ni mon. Ay, kompleto man gyud ay ni di. Ay, naman gyud ay sila ay Ay, all day pasta, breakfast, day, buffalo wing, pizza, burger, sa all day breakfast pa oh. Sunod brad mo gina kong buhaton brad magbuhat kog restaurant itatak niyan sa bato. All day Si breakfast. Josefa na ba? Ano yun? Mabay kayo mo na Josefa. Kompetensyahan nimo si Jose. Ah. Aha. Uy, na pizza. Pizza, ang ganda nga pa. Uy, healthy ah, palumpia. True. Ganda ah. Wraps and Brad, greens. Brad, usay sa cafe, kita mga ano magita, mga layout artist. Mas master lang mo. Basic lang ako ah. Dako kayong factor sa kanabang sa layout sa menu, no? Sa menu, no? Pagtanaw pa lang sa menu, uy, pwede, okay, no? Ano ba? Sa picture, sa pagkaon, factor na. Siyempre, Sa factor. tanan mga nagnegosyo, ha? Alam mo, basta-basta kay picture. Mo Picture lang, cellphone. Mo na main mo nga, basta kay picture lang. Ah, napoy man mangawat o Google. Ayaw, ayaw, ayaw. Yo, Ayaw. kon kana siya kon, okay naman gyapon ng kanang picture ninyo sa cellphone kung starting pa. Oo, yeah. Pero kung nanamoy kanang budget bitaw, tagaan yun na yung budget na for marketing kanang yung pictures gyud yun ang mga photos. Kay nay sometimes mga food nga sa picture kailangan ninyo medyo hilaw eh, para mas lami siya. Di gyud siya kailangan katong luto, di ba kanang may nga style kabalo kita na ba? Oh, paano ang ganda sa photo pa lang galing. So gigastuan gyud no. Gwapo, gwapo, gwapo. Kabalo na kung gwapo ko pero na sila yung mga coffee, na sila yung Italian soda? So anytime day pwede day ka diri, pwede ka manihapon, pwede lang sa ka mani mamahaw. Oh. Dili Pwede na wala mga kape. Ah, pwede. Unsa nang pasya? Ah, is. Is pasya. Pasya, mga kuan man ni Dili, siya. pasya na. Oh. Okay na. Pwede ko mag-meeting sa akong Ay, pasta leader. din na day. Pasta na. Pasta. Pasta na, Ah, lahi pasta nga na. Dugay kay mo ni kon sa kong joke da. Lahi nga pant. Di, dito lang mo sa ko, bro, pasya gini Ah, ang spelling. Anti lahi nga pant, so marag artistic nga pant. Sayo joke nung datong eh. Di, minun ako, ano ko, tama, pasya gini ang pagbasa gini. Dapat sila chicharon dito, imong favorite Ha? sa una. Ano po nang chicharon na. Ah. Manakit Gusto ka? sa natong tiila. Gusto ka chicharon? Pero gwapo di kay Bulwa man eh, akong distrito. Pwede di ko mag-meeting sa akong Diya, 4K ra ka diha mag-meeting. Ah, oo. Ang 3K ana consumable. Ay, okay na kayo. Okay kayo. Okay kayo. Okay kayo. Ah, sige, pwede tayong meeting dire. Pwede tayong ta istoryahan. Anyway, before sa atong main topic, kay puro man yung mga laki, may gala. Kanilang una ato ng istoryahan. Ang trending Doon karon. Doon nag-trending na ko kay nagpagawas ko og video tapos gi-re-upload pod sa mga fans. Ang 400K nga talent fee ni Elias. Uy, Grabe. di pwede. Dili man sila pwede kay dili man sa national nga bando. Ah, mo Ah, ana ba ana oh. Sikat lang sila sa mga banda sa Manila. Oh, ah, namo gini kasi kara ba? Lagi. Ni dako ng ulo kay ni dako ng talent fee. Ah, Lagi. Manong ikuan gini na mo sa mudako ng ulo basta mudako ang talent fee ba? Na. Mo na dia basic ako na ning gisulti, ako lang utron gamay. Sa economics na mo nga subject. Ah, na may economics subject ha. The law of supply and demand. demand. Oh, sa pasabot ana kung ang demand nagkataas kay daghan ay magpabook sa iya, tanawi ang schedule daghan na. Kung magkataas ang demand, mataas pod na ang imong presyo dayon. Kaya nga naman. Oh. Hago man kay na. Imagine na to schedule gipakita. Grabe street ba to almost every day to. Mo bitaw nang usahay kung promo lang sa, di ba? Usahay kung banda ka, promo lang sa libre. Maka-perform lang mi. Muna promo. Transportation lang namo. Paghuman, di primero libre pa gyud. Nga, bisag kaon lang. Oh, ana ana, bambam lang, bambam. Bam bam. Oh, ana nay uy ni ana nagpizza mo. Uy kalami. Unsa ni nga pizza lang ga? Ah, Sa nga pizza, ma'am. Parang spinach. ha? Naluya lagi mong kuan, bro. Lo kalami spinach. Spinach? Ya kalami. Kas hot sauce pag ana pag sila on na inyo ni on ng mga ano ma'am? Na sauce? Na may mga pina. Oh, nice. Thank you. Kabalo ka nga ano, may bawan mo kung mahal ay social lang isa ka restaurant or cafe. Oh. Heinz ang ketchup. Dili day ka lang kuan anong Dili Del Monte. Balik ta. So, Okay. tama ka, Brad. Ah, pagsugod ang banda, usay magpalibre pa. Kadugayan, bisag kaon lang. Kadugayan, kuan lang. Basta na lang exposure ba? Lagi sa una, inom lang. Inom lang, oh. But eventually, pag musikat na gid ang banda, kay mo man ang tumong sa tanan gyud gusto makamusikat. Tinawd. Mutaas na din ang demand diha. So, whether you like it or not, You will like it. The way look at it, mo lang nag-trending mo na ni Palag, eh, siyempre nabi uban nga mas nauna sa industriya nila. Lagi. Mas nauna Napay, sa nay na nga pila na ka years na sige kwan. Oo, sige ka ng banda. Sig banda then feeling nila uy usay gi-issue pa nga anong musik mahal man na siya nga cover man na iyang kanta dili man na original napay mga pinaana no medyo na ano na pero mo lagi at the end of the day unsa man pero po Gigi Dilana wa man siya original Lagi. Cover mga pero bisag Di, unsa dapat niya. isa ka banda guys sa untong katawag ka sa YouTube to si Oh yeah, katong hilig kay gyapon mag mga lalaki katong may kayo. Katong ni tambok Oh yeah. Kinundong ka na niya. Agsunta. Oh, agsunta. Wala man sila ikuan. Cover na gyapon. Cover to sila sikat. Pero mo lagi at the end of the day, nisikat man sila, daghan man. So, mao na nga. Mahal. Mo mahal, ma-increase yun na. Kay, to be honest, dili ka forever sikat ba? Lagi. Di ka forever sikat. Mo nang pagsikat ka, Strike while the iron is hot. Hot. Birada gyud ha. Pag wala na, Samtang sikat pa ka, mahal. Oh, mahal tapos kung pwede ra pod pwede. Kung ang inyong mahangyo. kalagot kang Elias kay di na mo ganahan kay ni mahal na siya, di ayaw mo tanaw kay Elias, ayaw mo pag i-unfollow si Elias. Kung di Ano mo ka problema? Ano ka tsada mo kay Elias Bagay na siya performance ba? Ah, kana lagi. Dili siya kanang banda lang, ang singer lang ni kanta nga kan. Mo perform siya bay kanang nay performance makita nimo entertainment ba? Kay ban ba ya? Brad, pareha ra na sa gibuhat karon ni TJ Monterde, Brad. Sa ko panggingon. Pagbuto sa palagi, Brad. Wala labi nagpa-concert na sa Tibok Pilipinas tapos nagpa-advance pag ticket. Oh. Oo. O kami nakapalit na ba mi. I'm sure kana nga time unsa na unsa to atong iyang concert sa Cagayan de Oro bi? August na siya. August At least 5? napura na ta sa palagi ana pero wala na nakabayad na tag VIP. Mao. Business ginabay, business. Silly Di, business. may na sakto ra na pod nang gibuhat sa kuan sa management nga bag-o pod kay nga tasan. Or isa na sa best nga ilang gibuhat. Pero nakaapan lang kay na may issue daw karon nga gipatasan nila ang kuan ang ilang rate, pero katong mga Nakabook na nakabook daan. na daan. Prior, yeah. Gitawagan balik nga himuon og same rate daw sa bag-o nga rate. Ana ba? Mo may issue daw karon nga. Mo na akong giingon nga, actually, kung dili ka desa wise, kung professionalism, dapat dili gyud dapat. Kung nakabook na mo earlier ta, wala pa mo nagkuan, kanang bro, nakabook na mo, wala pa mo nag-increase, dapat mo gyapon Lagi mo original. gyapon dapat rate. Ang problema lang diya kung illegal gyud lugar, kung iag yung legal ba, kinasuhay. Kung wala sad mo'y kontrata, brad, pwede gyud na buhaton gyapon sa Yabo na ini Elias bay. Pwede gyud sila magsinalto may Lagi, no, dili mag-increase mi. Wa man mo nagkontrata kung pinay final book, kung verbal lang mo. Wala mo do malaing gyud mo. Ah, grabe ba ni grabe nga man ni Pero si pwede na Miranda. ba mahimong evidence karon kanang text ninyo ana? Message? Basin, pwede, pwede. Kung, Pero sa nga naman walay kontrata. Pero walay kontrata. Sayang wala siya attorney. Sayang wala si attorney. Dapat din na si attorney. Or that's the important thing of having a contract, Brad. Nga pag ana mo man mo nasabutan mo na ni. Oo. Lagi ba? Oo, Lagi. ana. Kay kuan man na pareho na gyapon sa kontrata nga what if kung that day nagsakit ka, tawa ka to nga, Or ana ba? nagulan or nagbagyo. O nagbagyo na sa kontrata nakabutang tanan. So mo na. So again, akong sulti sa mga medyo ni palag ana sus. So ang tamang gyud dawaton nito kamatuoran ni sikat magid si Elias tungod sa yan dayali dere saba ka dere. Ni sikat manggaling ako ang mga kuan campaign videos tungod ni Elias, pod. Ang ako lang kay Sakyan. Casillas lang. O, Eh, so mo na mura nun nabuhat nimo. Ey! So wala ay mabuhat ya. So dito sabay man mo ay na mo diya pag ay sus Ginoo kay. Dili man good kay ang nakakuan sa uban kung nganong karon ra magsayo-sayo, nganong di man good sa una ra man gud sayo-sayo. Lagi, sa una naman gud na sayo, karon lang mo kita. Karon lang ni viral niya pa karon nga ni Yes. uso na ni viral na ay pa rin mo reklamo. Judgmental na sad mo. May na sad mo nga. Basta lugar mayo mo sayaw. Way mabuhat sa konseho. Unsa lugar katong gahi og lawas, mo'y nindot nga mabuhat sa konseho. Pero sakto man nga dili magpadala sa sayaw. O, di mapadala Oh, sa sayaw. tanawon sa ninyo. Pero ang research ta diha, ayaw pud kulangi ang research. Kung naa ba gini siya nabuhat or wala. Tama, Oh. tama. Takto. Sud sa gayog. May ka Mubutar pod mo ana. Masig sa sayaw, basing way angay tapos pag ginabuhat, saan na lang gid. Na may nabuhat, ayuda. Dagan kay mga kon ba? O, kanay kadua. Katodang nay VIP sa Kamulan. Ay, oh, Dito gyapon. tama. Tama no. Bay. Balay. Para nako, tama na kanang sa mga sponsorship, dugay naman tani sa na sa mga major sponsorship na nay libre. Pero dili tanan, for example, kung ikaw Ay sa gold, ibutan sa nato sa context pa katong wala nakabalo ana. Ang wala kabalo, nagreklamo karon kay ngano daw ang Kaamulan ground nga concert na ay VIP gi koral nga dapat open man na sa tanan. Na koral so layo daw kayo sila. So siguro bro nabaguan for the longest time wa sure nagibuhat. Di kay last year wala ba nang gibuhat pod ni kuan ni Okay, diara DJ po ko, Delano? diara po ko nakakita sa Kaamulan. Do nakaana naman ko da sa mga SMB nights sa una no. Pero walang ko katisting ana gyud kadaghang nga tao. Usay man gud ang mga sponsors bro, di man natanan sa stage. Manglingkod ba? Di ba kasagara kung makita nimo tanan tao na ah. Kita ba sa ABC mang wala gid nila tao sa stage. Pero tungod kay habog man kay ilahang stage bay. Muna usay dito sila tanan. So muna na karon nga lately nga naay mga concert nga nanay burag biya na VIP ngano man. Ang mga sponsors mo na yung mubayad sa artista. Gusto mo ka mo sikat, Lagi. nag-sponsor Nga libre. na libre nga unsa man nimo pagpasalamat sa sponsor so mo na usay kung gold ka, for example ikaw pinang kami nagi kay bali tulo, bali upat ana, so depende na din na sa kwan, so mo nang naay bangko. Ang ako lang pagkita na ko sa kuan dako ra pud kay bay. Lagi luag kay ba? Luag ra pud kayo. Wala man tog isa ka event nga gyapon nga. Grabe ka So, luag. Grabe ra pud kaluag. Tapos number two, kung nag-design na din mo ngayong ato, kailangan kin mangita mo way nga siguro na murag aisle, murag bitang ng fashion show nga nay agyanan sa tunga, nga ang artista makadto sa duol sa mga tao. Nga naman itong design sa una nga nay aisle, pero I doubt maglisod sila kay tungod sa kahabog. Di habog sige nang Habog Kaamulan. lagi kay ng Kaamulan bay. Mag One story Ang, mas yun na sa ubos pa lang kadaan ko layo nakadaan di na nimo makita. Kung mag miniskirt di gini mo makita yun. Makita ay. Pero kailangan nila design mag-design sila og stage nga burang moadto sa kuan. Lagyan niya tanan na. Kaya daw di grabe na pong kaluag, brad. I'm sure ang nahitabo na din diya sponsor giingon. Tanami uban mga sponsor nga dili kayo, dili ganahan. So ang ending dayon lahi nang gipasulod. No. Ade, palakasan na dayon. So mo nang motalon ning uban nga anong nasulod man na siya diya bi may gaman Di sa na, naitabo na sa kuan sa katong atong mga events sa una sa Higala Festival nga daw na ticket pero lahi ang nakasulod kay kuan kauban ko ni ngani. Na diya na dayon. Mo to nireklamo pa ang uban ang mga pulis, ang mga nagbantay nga, "Sir, di may kabalo kung Kinsa ba gyud ang kinsa ba gyud angayan?" ang VIP, kinsa ba gyud ang kay moingon man sila nga kauban mi ni nana." So alam di na mo pasudlon, di ba? Nakabalo ka na kay photographer ka dito Oh, nga event. Tapos ang ticket kay is good for pila to? Duha ka ticket, duha ka tao ra ba yan supposed to be? Tama. Ano ba? So, So di ginatanan nga kanang tanan makaadto dito ana. So wristband yun. So for example sa gold kailangan tulo ra. Tapos magagamay ra silver isa na lang ana man ko na sa dapat. So cons, unsa ni mo ni pag-solve, cons, para ang ato dili malikayan na mga ana, cons? Di mo ko taga Bukid noon. Sa Higalaay, di ba? Kung sa, may tamo na sa Higalaay, proper security, nagisakto exit o entrance. Entrance. One exit. Nagi kay ID nga kuan. Dili gyud na pwede anang kuan ko ni kuan dili gyud na pwede. Ang mga stampede ta diha ato nang iwasan. Hadlok ito ba? Ay, nabagit ko after kang Sumbagay? season, sumbagay. Sumbagay ba? Luwi kang babae, magsipa sa laki na. Na, Muti kung gikalagutan. Lalaking dako mo nagsipa-sipa sa babae. Mugid. Klaro na ba sa video ta? Amo na to uban siguro nag-abot ang palagi o ang original. Ma na nya kuan di ay napamanday mga kuan. O yaya mo siguro to akong nakin oy nga ano man niya. Napay mga unfinished. Sarap ilang ano bro no? Spinach na ano bro. Bi. Sarap, Di ko mo to, di ko mo to, be. Okay. Okay. Pero itong main topic na, simple ra kay Brad. Atong main topic, Brad. Unsa atong mga atong isgutan karon atong mga personal struggles. Our personal battles karon. Now, sige, akong gi-google unsay mga common personal battle. Daghan di category gyud ni Brad. Kung may kag mental ug emotional mo nang about anxiety, depression, loneliness, kanang mga layo sa asawa. Kung dili po ka sa physical ug health, na po kay physical ug health na category. Mo nang imong health sa imong health baka ha, pranako or akong struggle sa pagpaniwang, halos di na kay kumukaon. Wa nay kaunay, di kay na tanan taas po akong sugar kana may ngana. Na po'y identity or relationship na category. Relationship nato sa atong mga partners or pwede sa imong relationship ko galingon or wa pa ka nakagawas. Ay, sa bagyo. Mama, gana ako ah. Tapos napoy kategory nga life circumstances o mo ni financial struggles, murag kitaan ni tanan ron. Agay. Or kaning career dissatisfaction kana Parenting. Parenting or academic pressure. Tapos napoy spiritual. Sakto sa ni Brad, no? Kanang loss of faith ug uban pa o kanang mga ana. Okay. So mo atong istoryahan ron Brad, mga common personal battles nato. Karon. Well, di na siguro nako i-dig in pang about sa election kay siguro kabalo na maliban sa election akong istoryahan karon kay hay mamasan natong Struggle man gina. Struggle man ginato na then sabay naman na tanan sa pati sa mental o kanang sa physical ay sa kanang sa kaning gasto financial struggle naman nato na. Dadon na lang nato ang kuan murag dugangan na nato og kanang murag hope ang atong self. Pretend na nato nga kaya lagi ni na para ma-pursue. Well, ang una na ko nga kuan personal struggle kaning handling kids. No, ning sa opisina o Uy. Mga office mates tanan but kids first, gyud. Dili ba kay first time pa po na ako na-realize na ako no nga first time ako nag-handle og kanang ingani na kadagang tao. Kay for the longest time when I was still in ABS, under na ako DJs raman. Pila raman lima unom. Karon Karon grabe. Taklase-klase gyud nga personality. 20 na 13 ah? Napa? 20? 20 naman siguro ta karon. Tapos kasi klase nga personality ni. Sa una, ay, usahay ka na bang kanang usahay mo daghan kay ka expectation nga dapat pareha mo panghuna-huna, which is I realize lately nga dili gid bay nagyud ay tao nga kailangan gini mo. Kung pwede pa lang number one mo na imong buhaton, number two mo na imong buhaton. Spoon number feeding. Oh, nagi nga na gid ay. Nga para nako tama ba, dili gid ayaw gid pag-expect kay ma-frustrate ra man ka nga abi nimo Pareha mo. Pareha mo ba nga pag-ingani dapat automatic ka. Wala. Tapos number two, handling also nga what if kung na isa sa team medyo makabulabog sa entire operation. Unsa man? Okay ra man ko kung for example nasa tuwa na yung mga introvert sa to, introvert ba yung term, murag Introvert. Ay, unsa man? Dili kay siya magpakisama nga nang murag maglahi-lahi siya. Introvert ang tawag na. Introvert. Oh. Extrovert. Intro. Introvert. Oh. For example, kung nasa tong office introvert, ako wala kay problema sa imo kung introvert ka nga tao. Kay imuha man na alang ako kang ipamugos. Mura kag ipamugos nimo nga dapat komedyante ka nga bisag di ka komedyante. Okay ra ko. But the problem ba ang akong battle na ko ana, Brad, is what if kanang imuhang pagka-introvert maka-affect na sa entire team sa atong operations. That would be the problem. Ako wala problema. Ikaw, kung naa kay personality, like, sige, larga ka, okay ka. Ikaw, dili ka, kuan ikaw, okay, sige, okay ra ko. Basta kay, Kaya yung pag trabaho. manarbaho na ta, okay na ni. Ang akong problema, Lebert, kung what if kana nga tao, eh, makaapekto na sa tibuok ano na, matay mo na yung agoy, murag, Mo'y source sa away or unsa ba? Then ako ba, for Kamay. I know myself ba, di gyud ko pwede ba nga, sige lang, okay ra ko ani nga nang, nako'y feeling nga- Madadar ni. Di ko pwede ba nga, di, abutan lang feeling na, abutan lang kag 4 years or 5 years, Same na gyapon. na same ra gyapon ta sa lugar, kanang, wa ta ka so dapat karon pa lang unsa man, bay, dili ka pwede sa team. Ano ba, kanang, di ka pwede sa team or nakapekto na sa ang imuhang pagka kuan nimo, paglahi or imong ipakita, murag di na ka makakuan sa team. Lagi kay progressive man dapat ang team, meaning maka-grow ba. But again ha, wala sa ko rin nga kailangan perfect yun, no? Pero at least lugar maka-adjust. But after nga everyday nga si kuan, mao gina ang akong Na may nga mga sitwasyon sa different kinds of. Say for example, naa gyud mo'y kauban diha nga kuan gyud manghilabot gyud ka ng mag-kleptomania or kuan Pwede. dili na gyud siya healthy para sa tanan kay wala na may trust. Oo. Napoy uban nga kanang grabe na gyud kayo kay sige panlibak o sige. Siyempre sakit na pud na sa uban kayo nga muna na yung kuan every morning mo na iyang Lagi mo. Gina-struggle. Murag na matoxic siya nga. Toxic siya. Oo. So muna akong mga personal battles na ako karon, Brad, nga na bang I want to keep the team because I'm enjoying the team right now. Kanabang ang akong team is kanabang burag NBA ba nga nakoy three pointer, nakoy ting rebound, nakoy ting assist. Na mga function, Na yung mga function gid ba kanang di bitaw ingon nga nasayang bitaw nga basta nalay isa lang nga dili ko nga gusto ba nga nalay isa nga galihok ang uban wala dapat agi mo'y role tagsa tagsa then right Mag-initiate, now mag-initiate ba gyud? Right now bro, naka-enjoy ko nga that nanagi ko ano, murag okay na niyo, murag nanakoy Golden State Warriors, oh, murag mo away na ni for championship, murag ingana ba. Pero muna akong una ko nga battles karon kanabang unsa man ning uban ron nga medyo kung nakaapekto naman sa kuan, maluoy naman sa kay kon nga luoya ni, no? Ang problema kay kung politician ba gyud ka, kung tanggalon nimo ni pwede nimo bali sa imong istorya. Ingdon ka dito pag chismis, ala, ingin awa ko sa opisina ni Bernie bay. Lain ka na, Bernie, Lain ka kay na kuan siya, na. Sige, kuan. kag binuangan. Because bay, di ba? Say madunggan ninyo nakoy mga post nako sa councilor na mo comment mga amigo sa itong mga karaang DJ nga maingon ko asa man si kuan be. Ikaw may kuan nawala na silang Manoy Jepoy, silang kisa pa Tutoy Bugoy mo ana ba? Mo comment sila wala sila kabalo. Unsay Sus ko story? ka pa. Wala mo kabalo kung giunsa na ko na pagdepensa sa ilaha and again ang Unsa mga ang struggle? kumpanya Unsa ang struggle ang nimo before? kumpanya na yung mga rules and regulation din kapila na nimo na sila gipandupahan. Pero niabot na gid sa punto nga gipa-decide na kang unsa man, will you still keep that DJ of yours kay ana man na di man ka DJ lang again kung ikaw manager nagi na sa imong mga kamot Nga, ikaw ang responsibility. Maingon naman sa kag unfair ba kay nimo eh, nga kami nagtarong mi di mi gusto malit okay mong trabaho tapos nay usa ka DJ da perminti ra okay sa imo di man po ko gusto kay ngana. So na may ngana, so that's why na yung mga tao nga mobali muna akong gikadlukan garon sa atong mga tao nga what if kung ipawawa na pwede niya mobali istorya dito, mayon siya nga lain nga na siya batasan bay. Sige. Kay grabe stricto kay na sa gisinggitan ko ana niya. Pero kuan man sala kay ni intern ng manager ka man. No? Pero mo nang gingon nga part na na sa Part na diya sa struggle diya. Eh mo nang gikuha nga responsibility, part na na. Dawato na lang. Dawato na siya. Okay ka, Migs. Akong struggle siguro karon kay kaning kuan katong purpose ba, kay happy man ta sa atong trabaho. Pero nagkaambak naman ta sa lahi nga chapter sa kinabuhi magud ang pagminyo ba, murag di gyud siya pwede pangminyo gyud nga kaning kung financial lang atong istoryahan pod. Tama. So, kuan na, daghan man kuan pamaagi nga, oh, mag-business day ka, Mix, magkuan day ka. Oh, pwede, pero kita na pud ako akong self ba. Murag di man gyud ko sa business nga side, dani ko sa marketing, pwede ko as marketing kuan, pero sa mga business medyo kuan pa ko ana, mutuon pa ko ana. Murag mutuon pa ko ana. What do you mean, Migs? Kanang sa lugar, medyo na lugar mo Di, ang struggle akong about sa imong financial ano, kanang minyo na ka. Kung baga wala na, dili na ko single, dili na ko nga na ba. Oh. Kaning akong Unsa man sa transition career. nimo as a kwan? Oh. From single From to single to kwan. Oh, from Married life? single to kwan ba? Unsa may tawag ana ang in a way pud ba nga makita pud nako si Konsi, makita nako nga naa siya sa iyang purpose gyud ba nga servant kuan, naghimo na siya og legacy diya ana. Ako, mo man akong gusto pud good nga to create impact pud, pero asa man ko nga part ani karon nga syempre dili man pwede nga shadow ra ko ni Bernie na may man gid si Bernie, pero syempre I have to make my own kuan pud. My own Ah, sa mo na legacy. imong bato sa imong ano ba? Kay bali, unsa man gid akong am I on the right Kumbaga, track? Tama ba na? Am I on the right track? Dili Or pod kanang kumbaga basin gipugnan na nako ang akong full potential ba. Ah, okay. Ana, mura bitay ana. Ah. So wala pa gyud ako na push akong self sa kuan gyud bitaw kanang unsa gyud ang akong real purpose gyud ani na. Ganahan man ta magkuan, mag-impact sa uban, ganahan ta nga naay malipay tungod sa imong gihimo, pero Pwede. gamay pa akong nakita ba, murag na pero gamay siya ba nga dili kuan, makitaan man gud ako mo nga murag naa na mo sa taas, magahangad ko. Wa ko nga grabe man ang talent O di ba, kwan, baka lang kasi na nasobraan na po ni mong pagkumpara sa mo, ah. Dili po. Pero siyempre, ni Agi man may grabe nga struggle, sir. Mao gani Before pod. na mo ni. Mao gani pod. Pero ang giingon man gud, ang murag ang akong nasa akong mind ba kay. Daghan man ka talent, na man kay skills, bright man ka, buutan man ka, pero ano ba karang nganong wala pa man. Kay to be honest, sir, ako ginang silingling, ako ga selos ko sa imong mga talent, sir. Mo gani. Gaselos ko sa imong, di ba? Yung ko sa imong, may kaysa mo kwan. May kaysa mo, mubuhat og kanta, quick kayo. Drawing, may, di ba sa una ko nag-ingon nga fan ako niya daan pa sa college pa ba. Pero tama sa kami sa kung nga grabe yung Potential potential ka ba? nagpa-autograph. Una bitaw na ko kung kana pag yun na ko ikuha na ko yung talent mo na sa earth. Mayin pag makaingyo ko ba nga samot mas taas ako ning abtan ako karon ba. Kung na ko yan ang talent nimo. Mo lagi so Kulang sa push. So kana ang struggle ana is asa ang direction. Oo. Oh. Kasi syempre mo ganing Dili po kaingon nga ba nga murag dili po ba kon murag less imong confidence Sa kuan sa or business risk or pag sa risk kanang risking. Hadlo ka nga basig that masipyat pa Once ni. play safe ko in a way ba nga tanawon sa nako ang mga kuan. Ingon man sad sila nga okay man daw na nga kitanawon nimo at least bright ka, tanawon nimo ang kaning ingani na eh, pwede Mga probabilities. pwede, probabilities ba ginatan-aw na nimo at least calculated risk daw. Oo, correct. Pero dinhi man ko sa pag go na. Wait. Na ba kay experience nga nag-risk ka tapos na-fail ka? Nabulabog. Mo nang karon medyo ni less imong kuan. Eh, siguro ang katong pag-eskwela nako dun. Katong una nako pag-eskwela ba? Oo. Oo nga. Naundang ko og eskwela. Oo. Ana, isa na sa mga ay ana bright ka pero wa ka naundang kag eskwela na. Dugay ba ako ato nga, Lagi, nga tama. nagtambay. Tama. So isa to sa mga dahilan pud nga murag dili kay ko confident unsa man gyud ang akong kuan, ah, okay na ko ani ana ba. Danhin na ta, ah, okay ra ko so Itsuraan pag yun ka, taas pag yun ka, nagagalaway sa imo. Oo. Thank you, thank you. So, wag yun. Thank you, kape, oh. Dagay ganan nga intern sa imo sa una. Easy. Ese. Ah, Grabe, pero sa inga na. di ba? Mo gid na, mo ninin ba nung samtang di makita sa katao, no? Say, okay man imong standby pero nganong ako sa daghan pa ko insecurities ko ganun. Ikaw mananaw pud ka sa kuha nga that okay imo or pero ako daghan sa ko insecurities, no? So wala gid perfect, Wala no? perfect. Wala gid So, perfect bay. kuan man kaning. Lahi man ka nga aspect, lahi man ka nga time pod nga murag mulambo ka. So ako muna po na akong giulat kanang sa pod kay dili man sa So in short right now, so siya mong gusto ko nang murag feeling nimo murag kailangan ka mo balin sa lain circle Siguro, or lahi murag lahi ingana. nga murag lahi nga environment lagi sa kay murag dili ko pwede ani kay kuan mo ko introvert. Di man ko ka, dito ikaw. Murag ingana siguro akong kuan ba nga. Oo. Kailangan gyud siguro ko mo gawas sa akong shell ba. Oh, para makita gyud akong full potential, which is kuan ko kana excited ko kung what if naagi mentor gyud na ako nga kanang grabe gyud kayo ka million billionaire niya, daghan kay kumatunan siya, di ko mahadlok mag-English niya or sa bakha. Basin nga na. Pwede. Pwede. Which is Or magsugod gyud kasi imong own. Which is considering na po ang akong pagka-married life ba nga mag-uban gyud mi sa akong asawa. Kana gyud siguro. Kana Brad. gyud ang kuan diya pa. Tapos someone nga kung mo take kag risk, ang next person yun nga number one nimo nga tigrara is your wife, is Wife. your partner. I think that is my mo na kong greatest, like I am so grateful with that. Oh, lili importante nga na si Lingling diha ha. Ah. Pero when I started all my ano bay, tanan akong giisudlan, sa unsa ba na mga networking, negosyo tanan bay. Lingling was there. Like totally iya gyud kong gisalingan lang wala wag gyud ko niya gibasol, wala gyud ko niya ginanga tanawa ikaw man. Wala bay. So I think mo na yung sa tamak murag usa na sa akong kuan earth nga murag grateful ko nga. Ang Isa akong na wife, sa mga isalag ra kuan sa nimo, ako. imong factors nga nakatabang gyud sa imo. Nga mo risk. Tama ka. Di ba? Kabalo ka mas ni paspas pa gyud bad kay sa una, di ba, si Lingling eh. Daghan man may issues, di ba? Kasi na ko'y buhatan na murag magselo siya, malahi din siya. Kato nga mga time murag sa muka ni ako ba ning badayon ni or dili kay usay na maapektuhan naman siya, murag ana ba. But eventually katong karon na bay nga lately nga, di ba, tanawa ra ba siya magsistorya nako kanang joke joke bo. Kanang, "Uy, nay gwapo, hi baby, ay baby, ang mga baby." Sa kanang may ana bitang nga kasi nga jokes, oh, na pwede na pwede ka Lingling. Pero karon kanang matalan nga mga nga type, si Lingling bay ga-support naman siya bay. Mas grabe akong ano bay. Naka-realize na siya nga Mas paspas ang akong pag-soar kung, tungod sa ingana nga klase nga pag-support ni Lingling. Naka-realize siya nga waste of energy ra. Dili na realize po niya nga automatic mo pud sa iyang bayad. Ah, lagi na. Mo gyud. Pero unsa may imong advice sa ako, like ang akong struggle isa pod ng focus, kanang focus sa usa ka butang, focus sa direction ana ba. Oo. Kay daghan man kay kukuan. Say naman mag-YouTube naman ko dani, say mag-artist naman ko dani, lahi na Dili, akong di ang nahitabo kasi sa imo earth, kung naay mo tudlo sa imo ha, o dito na sagot, testing na sagot. Panana po ilan, okay man gyapon na siya. But I think nimo imo ginang panindigan kung unsa imong gisudlan. Ayaw gyud pag kuan bahala na ni wa, dapat di gyud ko basulon ani. Pero tama ka, maybe it's about time nga nagyoy mo duso sa imo ha. Na ay tao nga, sige, kaya lagi nimo na. Di ta ka i-blame kung whatever kung sige ana, na may mga istorya. Pero I think kana may kulang sa imo ha, ang I-kuan Ang sabi, tao tigrara. Sa nay magrara sa ako. Nay magtigrara. Ah, pakikuan i-message lang sa i-message please ina na. Please. Yeah, I want to be honest. Kay, again, si Lingling mo'y tigrara sa ko ah. Promise. So God, si Lingling siya mo'y tigto sa ko bay. Kanang walay blaming ba after? O nalugi or wala na ni prosper among gikon? Wala ko niya gi-blame. Naghinubuay ra gyapon mi. Happy. So okay na po. The next, ana. So okay mi do ah. I think mo nang pinaka the best. Do you agree nga kuan gyud ang support sa wife isa sa mga nagkuan gyud? Oo, oy. Oo. Wala man kay 100%. wala may kung sabi ga trabaho gyud ka for the family or for Bagay. sa lain mo sa family tapos dili ka support ng imong wife. No? Nabay times nga murag na nakakuan ka na sa imong wife. Nakakuan ko ka ng Naka bungat jud ka ba? Ah, wala man nun. Ah, wala pod. Wala man nun, pero naka natoy time nga Na prove na nimo down nga na down cake ko kay na naignan ko ba ay di wala man na direkta nga pag-ingon like murag Bara padudungog lang. Ah, di pa mura siya kanang sa ato lang kay nga pagka kuan ba. Murag, out of the nowhere bitaw nga pagka na nastoryan niya pero feeling na okay. Unsay gistorya? Unsa day pulos sa akong gipang trabaho diri bay? Unsa day gabi naman akong paring kamot mangitag racket makakuan ko pero kung ginani di gyapon ang hindi. Sobra dili enough, bro. Wala ba? Ana. Wala na ko gi istorya sa iya. Murag, ako na feel na ko balong. Sige, pulos sa akong gibuhat day nga. Nang racket pa ko, nang narbaho pa ko, nani di gyapon yung ano bitaw, may nanang dating mo. So kailangan kay kana pa lang kato pa lang gani nga istorya na wala siya kabalo adto nga. Na inato di ang effect sa ako ah. What if na lang kung ma-feel good nimo nga di gyud siya supportive sa imo ah, ano? Pero supportive kay akong wife, uy. Palitan ko niya og kuan, dagan kay anong sapatos ana. Oh, kung unsa akong, di ba sa kasal nako na ako'y 360 kay ganahan man ko magkuan, himog content. Siya unsa may gusto pa nimo ay nanang lens sa unya na na sunod na mga tanan pa yun siya. Oh, siya nag-down ana akong laptop para ako na lang din mag-monthly. Pwede ka, oh. Oh. Mao na iyang kuan, mao na iyang mga lahi, lahi iyang style na wala na ko nakuha ga. Baka gina-challenge ka niya. Oh, isa pod na. O di basing kwan pod kanang isa, in a way na siya nga kada iyang ma kuan sa imo kay wala siya, layo siya sa imo ha. Mga na ito. Oo. Muna nilang way nga oh ihatag na palitan na kay ni kani palitan ni ana. Kanang kay kani imong ganan Mao na iyang way. 60 ana. Oh, mao na iyang way. Kay layo man ko sa imo ana ba murag Unsa pod? Murag mo yang way nga makahata magpa I think mo sa gina isa sa mga effect po yun lang gyud ba. Long distance ba? Mo sa na isa ba? Struggle gid na. Kay struggle gyud ba like arang-arang na lang galing kay na ay update every day na ay mga PM pero di gyud gyapon enough, I think, Brad, kay siyempre mangutana ka kumusta naman ang kani imong gibuhat, unsa naman, okay na ba, kanang may nga na ba, no, sa everyday, tapos bago pa gyud mong minyo ga-adjust pa mo as married couple ana ba. Lagi. Wa pa gyud appeal di ang mga dati nga mga issues, di ba? I'm sure naman gyud mo yung mga kuan pod before, no? So may ana ba, so dako murag part pa gyud na siguro mga 10 years pa siguro ng adjustment Pwede, mo. pwede. Ako, I'm, kuan ko, open ko sa mga ingana bitaw. Labi na, Mga 10 years. Kabalo man gyud ko nga, process man gyud na. Oh. Dili man na diretso. Nay kalit nga, pwede nimo mausab, pero dili tanan. Oo. Na lang. Dili na ako makita ang advantage lagi nga sayo ko na minyo. Kaya, at least ba sayo pa, so at least medyo ano ba ako lang yung feeling daw wala may kuan pero baka kasi pupi 40s na siya ba. Baka dito na niya makuha ang tempo, 50 na siya ba. Tao sayra ba magka-age ta, brad, ang opportunity pod magkagamay na for us. Kaya matandog naman na tong garbo. Like for example, ako 40s. Tagay ka invite sa ako nga, mo diri ka sa amo radio station or something. Pero magunaw na ko sa akong mga ka-batch nga mga napas sa 20s tapos 40s na ko tamo bike na sa akong na manager kakasab-an na sad ko. Kay butan na to. Unsa man imong inadliban mo ana bro, matandog na matong garbs. Lagi. Mag-producer na lang ko sa akong own show nga mobayad na lang ko sa akong kuan. Ana lang akong una-una. Bro, something Pwede. like that ba? Pero I think ang pinaka best way gid ana siguro is ang imong paningkamutan nga madali nga mag-uban gyud mo sa imong Ana asawa. lang. First step. Oh, mo gina I think first time nga imong kanong imo da yung nga mag-uban gyud mo mga O sa igana. mga Mayo 13 siguro, ma-resign ako. Pwede. After election na, after election. After election na siguro. Pwede naman gyud ka agency kay pwede naman email na imong trabaho. Pagbuhat sa mga jingle Lagi, ug uban lagi. pa, pwede ra gyapon. So actually among topic struggles ni Poppy ang personal battle ni Poppy. Thank you kayo sa akong asawa kay grabe kay na siya maka wala biya ko di biya ko ingani sa una. Go with the flow na biya gyud ko. Pero karon naay murag kailangan direction ba eh, kay naay imong asawa di nga gatan-aw sa imo ba nga unsa pa ba Mo gina ko pasabot ba eh, nganong nalipay ko ba eh, nga sayo ko na minyo, bro. Kay sayo man ko na kuan, bro. Sayo man ko na focus. Na direction, di ba? Dali man ka Redirect. at early 20s nga na ko'y anak nga palitanan og Promil nga piting mahala. Kailangan na aircon kay allergy si Rusty. Dali ra mag kuan mag aircon na rin ka mga ana. So na early kay ko ba at early 20s ang ako pangunaw na unsaon na pangwarta, unsaon diskarte. O di pag-abot nako early ko nakasakyanan, early ko nakabalay ana. Labi uban gyud nga makasakyanan dito na sa pag-retire na. Tadawat to kamaton dili sa pag-ingon na kato pag gyud sa industriya nato sa radyo ba kasagara. Aya ra gyud ka mo asenso og dako kung manager na ka or dito na ka sa aya ra ka ni mga sakyanan Ang kasagara. rate lugar niya, no? Ang, Oo, ang kay rate sa kasagara sweldo. uban motor-motor ra ba gyud na, di ba? So at least Lagi kay ang sakyanan 16 na ba out. Wala na to 3C na karon. Nanay barato China. Oo. Oh. Di gyapon to nga sweldo. Bigyan ko sweldo. Oh, abi nila dato ng mga taga BCBN sa una, abi nila mga ay BCBN, akong papa pa nga panginambog. Ako anak BCBN na. Di ka boy goyap. Alang sige, alang si ABS-CBN si mapakita gud so pilay kita niya gud. Milyon kumita ang ABS. Na. Amo kita no. Asa man ang part taga MEB. Pwede mabahinan. Oh, sa babay ta kahuan eh sa imo naman ni nga topic eh personal battle. Di Ikaw, bro, sa sa imo pa tayo mong kalme. personal battles nimo, Brad. Di isa sa akong personal battle by kay Kwan. Kanang ga-worry ay kanang bitong sa future ba? Oh. Ah. Kanang bitong Nag-worry po galing. Kay syempre isa bi kuan biyapon ko kanang bago ba bayapon ko nagminyo. Lagi. Mo 5 years na ba? Introvert po ka? Actually, introvert ba ko? Murag ikaw gid siguro to kay. Pero ako an kanang worry ko ba kay mata sa ako pagkakadunggan sa inyo makaya pa ba na akong pabuhi kang mako? Oh, Okay ba ka mong kuan makabalay ba ka ako? Nga na. Ay taon na unsa kay future nako ba kanino? Na. Dili lang sa ako actually main nga ako nga concern sa ko sa kang Emily ug kang Mako man yun ang Siyempre, tulo na. Unsa ka sila ba na napaba ko yung trabaho for the next Talabi sa tong politics pagid ba nga di Oh. every 3 years sig election. Wa ganoon na gyud ako wala. Unsa ka na ko ni kung mawala na ay mo. Oh, yeah, mo, isa na ko mo di ka daw si Sir Bernie unsan man kani ay mo na akong ginakon ba. Tama. Mo na akong gina kuan gyud karon mo isa sa akong struggle kung unsa Normal akong gyud na ba kay kita man gyud public di pami Oh, di pamilya gud. Mo lang mo nag kuan pod kana. Tadi ba nagkuan mo kani gidayon mo din tong balay nimo? Oh na, isa po na lagi kay Mapadayon ba ni? Oh ano, isa po mabadayon ba ka ni mabayaran ba ka na ko taas pa ba yan napay 3 years ba ito nga kuan nga bayaran nun plus after 3 years mag monthly na pud ba din og kanang Ay tama no kay 3 years ko. Dili ba na siya nga after 3 years na nakay balay wala kay hunaon na ba? Dili ba ya na ba kay bayaran nun gyapon Equity na, no? Equity ang. Oh, equity. Muna akong ginakuan isa sa akong struggle kay di worry ko kung makarakit pa ba ko ay man napabay mag-book sa ako ah. Napaba ko'y enough nga skills para makahatag og kanang sakto nga service sa uban ano tawag Di ba madaot imong camera? Kana isa Kana po po na isa pa na ba ta, ma-obsolete ba ka atong style or atong camera? Kana mo kana may nana nga kuan ba? Tama ba? Isa na sa akong mga worries nga I don't know kung kailangan ba siya i-worry kay kuan. Pero sa akong self man gyud na mo ko karakter nga think positive ba ba kana gyapon go with the flow lang gyapon go gilang nalagi ni naalagi ni yan daw mag dilagi kung mawala man ganyan ba magtanig pa maagi na So nga if nay door mag-close, I think May muna lain nagkasinabtan na ito sa office diya. Kay pareha ta og mga kuan ba ganahan mi sa among bossing nga ana pod. Kasabot mi nga, tama na. Nya, mo bitaw nang kung ang bossing nimo lahi og kuan bitaw ang bossing nimo. Kanang lahi og padulungan nga example okay ra sa iya mag chicks chicks okay ra. Nya ikaw Eh dili gitana man yan. Example ba? Namo ko na kuan na nga okay ra sa iya daghan kayo kuan dito ba daghan gwapa dito ay kabala ka na mo ano. So dili na mao ang imong gusto nga himuon nga mentor ba nga murag mo pa imo tudlo sa imo kay siya man ang bossing. Ya kung nagkasundo ta sa mga ingana nga mga kuan mga sa mga principles in life. Diha ta murag ganahan ta nga Okay ra, oh. uban ta sige go. Pareha man tag direksyon. Kung importante sa ABS-CBN ang physical health sa kuan, murag ganahan ta kay uy, naay basketball ani, naay kuan ani, di ba? Because bad kani ato kita raman tulod ro gyud. Yeah. Mo ba? Personal. Kita raman. May naminaw ni. Bay, isa gid sa akong lesson bad nga di na to send. Pag given a chance mo daog magita. Mo daog kita. Ang ator man gyud gibato lang kung number 1 ba ta or number 2. Mura man atong giawayan. Ito ator ni mura gyud itong giawayan karon. Number 1 o number 2 kay grabe ra bag kwarta daw ang uban konsehal. Ta kita munay ra biton. Pero dako, Pero bay mo gina kung pag sugod ani kami ni Lingling naging gimi nga mag-business mi. Kana. Kana kita line source of income ba. Ha. Tapos bay kani tanin tanan tong mga businesses bro, iusan na to ni tanan bro. Nga one agency kana bang damay-damay na ni siya ba. Bro ingana bay mo gina kung next gina ko karon nga kuanon nga. While we are here kay nanam ko ani atong amigo nga taga bangko na iniyong sa ako nga nailado kay nga politician sa Cagayan de Oro. Dugay sila na imong politician gyud. Medyo taas-taas po nang naabot sa politician sa Cagayan de Oro ha. Yun sabay nagkalisod na karon. Wala naka-prepare. During sa iyang kuan legal man sa niya tong negosyo, di man sa niyo nga di illegal ha. Pero kato daw mga panahon sa kadugay nila wa gid sila mag-business o kanang traditional business gid na at least ba na kay line source. Wa gid daw bay karon bay naglisod na daw bay. Taga bangko ni siya tong kaila. So the more ko nagkuan lugawan ni and I think para ko. Pero ako Pangandaman, pangandaman. Mao ako nalipay ko sa office nato nga sa giagi to nag-joke nga nag-distributor na tanan sa mga personal collection ibon Boardwalk. Boardwalk. Pero At least. kung imong tanawon ba ang konsepto? Imagine mo kung kita tanan distributor ta kita ra mo palit nagtuyo so nagtinabangay pa ta to each other. Dayon. Sa bagay nindot man gyapon nilang produkto din nagtinabangay pa ta kung dishwashing ang kana kaning ana din presa to nga ni. Ako gina that mo nga to ning EG. I-market gyud nato ni bay for the next na pud nato nga na naman tay connection ang trust sa tao na naman ginatas gobyerno absent to iskaman sila nga naman ta sa government tarong man ta moagi sa ta sa saktong proseso sa nagyud tay business permit kanang nga na ba nga I want to see ba nga dawa to kamaturan katong manananaw diri. Promise, grabe gyud, wala ginagyapon masulbad or tanan LGU ako madunggan delay gyud perminti ang Sweldo. mga sweldo tungod kay kailangan sabay tanan ng papel tapos magsigbalik-balik ang papel dili bitaw ka ng kuan tapos sige renew ana dugay gyud bay. All I want is natay mga lain ng mga businesses nga kanang sweldo bay dili ka mag-atang permin sa pitsa 15 kana bitaw ang Imbis sweldo na sideline siya, mahimo siya Oo. main. Main line kana kung gusto ta connected raman ta tanan photo inyong kod ato na nang buhaton then mag-invest ta diya. Sayang kayo because last year man god medyo tungod lagi kay pandemic wala events ta dako kay gasto sa election pagtungtong pala nako bay naggilunan ako dito akong sweldo. Tapos ang ma-approve sa imo by 3 years kay usa ka term nimo 3 years man di man po sila ma-approve og more than kay basi di ka kabayad. Bay naglisod ko bay nakakwarta tugo pero igo ra gipamayad pero wala man siya gigamit sa business. So ang resulta gabayad mi monthly nga dako kay kalta sa akong sweldo. Sweldo. Galisod ako na bi dili gini pwede. It's about time naging nga naging tay lain source Other of source. income nga kailangan. And I think muna akong gusto makita sa akong Sunod. sa ato 2025. bitok nga Sa, sa maayo. ang term day dapat day sa ato sa ko ang akon kay career uncertainty. Like, unsa kay unsay Bay, wa magi makabalo bay sa atong future. Bisa pag namagi uban ang ilang mentality kay dapat regular gyud ka kay para dili gyapon ka makaingon. Suma sa atong ABS-CBN kaysa may magdaw nga 20 years ng ABS magsara. But twice na nahitabo sa akong life ha. Primero ang Pick-up katong sa mga gawin namo. Mga Ang gawin. Pick-up was the largest paper company in Southeast Asia. In Southeast Asia, pinakadako as in whole bisling mga agoy ang nagbuhi, nag-shutdown. Then karon after 20 years na experience na po na ako ang ABS-CBN nga. Kaysa pa makakuan sa ABS-CBN. Abi ni mo di matakol Abi ni down mo ang di giant. ma-down. That na down bay. So wala gyud ka di gyud po ka pwede nga basta kay mo na kasi mo na magsaling na din na basta regular na okay na ta. Di gyud po ka kumpiyansa bay. Ako nagyapon ko lang ang konsepto nga prinsipyo nga natay line source of income. Di makang kampante. Tapos natay kuan din gamito na nato ni nga again dili illegal. Tama. Okay, Dapat lisod legal. na nga ba na yung mga Legal gay, na. kung may gala. Basi minong agay di mayo na tong. Anyway, Mo pa na akong kuan, mga na-learn niya sa office gid ang integrity ba. Sa matag usa, being honest, nga bahalag nasayop, aminon, integrity. Kana ma kano sa ba na ba yung mga nawala diha nga gipangkawat sa atong own nga mga kuan na ba? Believe gyud ko aning uban na tong tao nga suguon ipanguli gyud ang sinsilyo. Oo, kana. Oo kana. Sir, ay okay na day ma'am. Ano man? Ito mo sukli nga 50 ma'am, muya mong gipalit atong ko. Oh. Pero nagbayad man katong mga nangutang atong way sweldo. Nagbayad ba? Namayad man po sa fairness may gala. Oy, shout out kang Mark akong driver. Ah, nga naman pag ingon og utang si Mark dayon imo na hunahunaan. Nagbayad siya. Takaron nagdugang pa siya mga baktin. May mo siya mo, may mo negosyo. Oo, kana. Believe ko na nga driver kay ganahan gi ko na niya. May pag nasa extra, palit nagbaktin. Nagbaboy, oy baligya niya. Umayo mo. Wala akong ganahan ng mga tao. Kita karon sa Pasensya pa gani una mga Dili ka negosyo na. yun kuan. Anang apiki pa, magminyo pag yun. Sorry. Si. Debe, naman ay kuan. Dito rin natapos atong istoryahan mga gala. Naman ay direction kuan ba? Step. Step. Nade ko. Step man na siya. Anyways, nako dugang anang kuan ba. Kaya ba mag same mindset dapat. Oo. Naka-feel ka ba ko ba? Purpose. Naon sa? Same Nga purpose. murag dapat pareha mi guna-una ba. Kung ma-picture kanina ani. Oh, da, ana ba? Dili lagi pareha no. Di pili. Ma-frustrate lang ka. Nga imong gi-expect ba nga dapat siya pareha mi pangunan, dapat ingani dahil dapat automatic by dawat tong kamatuoran nga di gyud ta pareha pangunahon na tanan. Nagi Mo mga na tao. mo na akong ginakuan yun murag. Ginadawat na nimo. Na-realize na ko ba na dapat dili day na. So kung nagi mga ta na uban mga tao in fairness pod advance mag-isip. Kani pala mong istorya iyan ang gi-elaborate yang uy okay ah. Pero nagi uban mga tao nga kung unsay mo sulti mo ra gyud. Pag kuha ang tsinilas, tawala ra gidala. Dapat imo gisot kuha ang tsinilas, wala og ang tuo. Tuo. Nagyud nagi nga na. Kailangan ni-emphasize gini mo. Kana bang pag magsakyanan, tanaw nimo nga pag manog sakay mo tanaw gyud ka sa tubil. Oh. Nag-iuban nga pag sakay wala lagi ni tubil. Oh, Ay. ah, o day wa ni tubil. Oh my God, automatic. Driver man ka automatic ka moingon dayon ka nga wa na day tubil. Nisiga naman na diya. Okay. Oh, ana ba? So, dawatong kamaturan para di bitaw mo Introvert di mo na. Introvert. Introvert. Para dili bitaw mo malisan sa iyong mga pangunahon na may para di mo ma-stress. So, i-identify na nimo lagi sa imong mga kauban niya. Pero Kani siya, real talk ba yan niya? Lisod kaayo na yung kuan ba? Kanang kana ba? Introvert ug extrovert sa usa ka grupo. Mas gwapo gito nga kuan lugar tanan pero di man gid na may tabo sa isa ka Dili ba siguro. para nako siguro sa usa kay nga tao ibutang siya sa lahi nga workplace. Pili na Bagay siya sa Brag dili ka di brag ikaw may kamo soccer so di ka pwede sa NBA. Orehan na gyud dawaton nimo kamatuoran na okay man ka pero kung ingana gyud ka ta di ka willing mo change or di ka so dili ka pwede gyud sa ingani nga kon. Siguro dito ka mag-librarian ka o dito ka sa tool room. Mo na dapat Tigbuhan sa grasa. Sa ako ginagina ko lagi. Dapat na self improvement ba? Yeah. I know. Kung gusto man galing kang diya nga Mo learn. Diya nga Industry. circle. Dapat ikaw pod mo adjust ka mo mag-learn ka nga ay May lagi tayo improvement ba, mo improve ka eh, nga. Ubanta, ang problema ubanta ang una man nila nga sila mo usabot sa kuha. They should understand me. Ana man po ng mentality. Eh, paitan ni nga pizza lagi. Uy, dagan salamat. Lami kayong pizza. Thank you kayo, Jose Cafe. Cafe, dagan salamat. Abay gyud sa bandit. Actually, murag kauban ni sila. Tag-iyaran ni, korporan ni sila. Very nice. Indoor, bugnaw ang aircon. So, kung namo sa Bulwa area, Bulwa, Kauswagan, and nangita mo cafe nga for meetings and uban pa, the best ni nga cafe. Napod sila Jose. pater nga ginabalik-balikan gyud og kanang Patera. ilang cookies. Ah, endorser ba ko na? Pater wine. Lahi na ba? Oh. Daghang salamat sa tanan and ay kalimti. Sa Mayo 11. Sa Mayo 12. Ha? Daghang salamat sa inyong pagsunod ha, sa among mga sa Spotify nga naminaw. Comment mo diya kung taga-asa mo din diya sa YouTube. Daghang salamat. Yes. Kini si Consiel Bernie Bitok Bitok, si Juan sa One Photo and of course, si Master for Faith. Master Prophet. Ang atong jingle master, ladies and gentlemen. Ingat mo tanan. I love you all. Bye. Bye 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 bye.